Okay, may palis ka na tong tanan mga igsoon o mga higala diha sa Ginoo. Dini nga kahaponon, aduna kitay gamay nga i-discuss, no? Gamay ra apan importante kini kayo, matulunanon kayo kini ang mao nga atong i-discuss diri nga kahaponon karon. Sinulat ni Apostol Paul sa 2 Corinthians chapter 3, magsugod ta sa verse 2 paingon sa verse 12. Okay, magsugod ta. All of you are epistle written in our hearts, known and read of all men. No? Kamo mao ang among sulat nga nasulat sa among mga kasing-kasing, nga ginaila o ginabasa sa tanang mga tao. So, anong nakaingon man sa Apostol Paul nga kamo, kita, mao ang sulat nga gisulat sa ilang mga kasing-kasing. Tungod kay nakita nila o ginaila nila o ginabasa sa tanang tao ang atong mga binuhatan. Maayo man kini og dautan, apan nakita o ginabasa sa tanang mga tao kung unsa man ang atong mga binuhatan. Nga matod pa ni Apostol Paul nga naisulat sa ilang mga kasing-kasing. So ingon ana mga kaigsuuna, no? Unsa diay ang ato daay mga binuhatan, dili gyud kini mapapas tungod kay kini nahisulat man sa tagsa-tagsa ka kasing-kasing, no? Kanila kanato nga alagad sa atong Ginoong Hesukristo o sa atong Dios. For as much, verse 3, as all of you are manifestly declared to be the epistle of Christ, ministered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not in the tables of stone, but in fleshly tables of the heart. No? Sinindot kayo, no? Ang mao nga pagkasulti ni Apostol Paul. Ngayon rin, nga ginapahayag nga kamo mao ang sulat ni Kristo nga among gialagaran. No? Kita mao ang sulat ni Kristo nga ilang gialagaran, nga sinulat dili sa tinta kundi sa Espiritu sa buhi nga Dios, dili sa mga papan nga bato kundi sa mga papan sa kasing-kasing nga unod. So diha nasulat, no? Sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Kita to nga sa kung manginawta sa maayong balita, the Gospel of Christ, itong giwali ni Apostol Paul sa Roma 1, kining 16. Kung manginaw ta ni adto nga wali, ni adto nga preaching, kung bug-os ug maayo ug tumong ang ato ang pagpanginaw, pinidili na mapapa tungod kay nahisulat ka na sa atong kasing-kasing ug kana magabunga og pagsugot, no? Pagsugot sa kabubuton sa Dios. So ato ta sa verse 4. And such trust have we to Christ towards God, and og ang mao nga pagsalig ginabatunan namo tungod kang Kristo ngadto sa Dios, no? So mo na igingon sa Apostol Pablo, no? Abanti ta sa verse 5. Not that we are sufficient of ourselves to think anything as of ourselves,
but our sufficiency is of God. No? Wala sila maghuna-huna nga no kagyoon sa among kaugalingon lamang, sa ilang kaugalingon lamang, wa sila maghuna-huna, kundili ug bisan unsa nga gikan sa among kaugalingon, kundili ang among kaiguan gikan sa Dios. No? Wala sila maghuna-huna og unsa pa man nga alang sa ilang kaugalingon, wala, kundili ilang gihimo nga kaiguan gikan sa Dios. Ingon ni ana ang ilang gihimo, wala sila giingon nga gipugos sila sa pagwali, gipugos sila sa pagmantala sa may balita, wala, kundi ilang kaugalingon nga kinikabut-on isip timaan sa pagsugot sa kasuguan gikan sa Dios. Okay. Abantita, verse 6. Who also as able ministers of the New Testament, not of the letter, but of the Spirit, for the letter kills, but the Spirit gives life. No? Nga siya usab ang nagbuhat kanamo nga igo nga mga ministro sa bag-ong tugon, dili sa litra kundi sa espiritu, kay ang litra nagapatay apan ang espiritu nagahatag og kinabuhi. No? Ang uban mo naga-usab nga nagabuhat kanamo nga igo sa mga ministro sa bag-ong tugon, dili sa litra lang, kundi gikan sa espiritu. Kay ang litra magud, ang litra lang, ang sinulat lang diha sa mga papel, nagapatay apan ang espiritu nagahatag og kinabuhi. So ingon ana mga kaigsuonan, no? Ang mga sinulat o litra lang nagapatay ka na. Sumunay angay na to nga pamalandungan o maayo. Usa lang mga pirma, kung usa lang ka pirma sa dako-dako ni ining kalibutan na nga isilya elektrika ka, pag humagpirma wala, patyo na ang makasasala. No? So kana kung ining balaod sa kalibutan ang imong sundon, apan kung balaod sa atong Ginoo, balaod sa Dios, pinaagi sa buhi nga espiritu, kini maghatag nato og kinabuhi nga walay katapusan. Verse 7. But if the ministration of death written and engraved in stone was glorious, so that the children of Israel called not steadfastly, behold the peace of Moses, for the glory of his countenance, which glory was to be done away. No? Apan kung ang ministeryo sa kamatayon nga sa mga litra nililok sa bato, miabot uban ang himaya sa maong pagkaagi nga ang mga anak sa Israel dili arang makatan-aw sa naong ni Moises, tungod sa himaya sa iyang naong nga ang maong himaya nagakapala. No? O siya, muna ingon nga guilty ang mga tao nga makabuhat og sala bisan pagtan-aw lang sa kining dagway ni Moises, dili na sila makatan-aw, dili na sila arang makatan-aw sa naong ni Moises tungod sa himaya sa iyang naong. Tungod kana kay guilty sila sa ilaang nabuhat. How shall not the ministration of the Spirit be rather glorious? No? Sa verse 8, dili ba hinuon mulabaw pa kamahimayaon ang ministeryo sa Espiritu? So ang
minister niya Moises ni adto nga time kun naghatag maghimaya sa Dios pinaagi sa Espiritu, mas labaw pa ka mahimayaon ang ministeryo sa Espiritu. Ang Espiritu na mismo mo i-dictate sa pagministeryo kanato sa pagwali sa maayong balita alang sa daghan nga naginahanglan niini tungod kay sa gara sa pagkakaroon ato ng nauna-una nga mura wala nay matarong, wala bisan pipila raman siguro no kung ato ang naon kay sa gara gid sa ako ang na experience sa gara gid mga bakak og mahigugmaon sa mga kalibutanon nga mga butang. Okay. For if the ministration, to verse 90, of condemnation be glory much more, does the ministration of righteousness exceed in the glory. Kay kung ang ministeryo sa pagkahinukman sa silot may himaya labi na hinuon nga mulabaw sa himaya ang ministeryo sa pagkamataro. No? Kung ato lang huna-hunahon, no? Kung doon naman gani nagministeryo sa pagkahinukman sa silot, may himaya, labi pa hinuon nga mulabaw sa himaya ang ministeryo sa pagkamataro. Kung panikan doon ay nagtao nga nagtudlo, no? Nagmantala sa dinautan nga pagi, ug naausay na himaya na apan giingon din mas labaw pa mulabaw sa himaya ang ministeryo sa pagkamataro. Tinuod na dunay doon naman gi mga mauposit wali ka pagkamataro doon na po'y mantala o pagkadautan. So, ingon ana ang mahitabo mga igsoon, no? So, muna ang giklaro ni Apostol Paul sa maong sulat niya sa 2 Corinthians. Verse 10 kita. For even that was made glorious had no glory in the respect by reason of the glory that excels. No, kay sa pagkamatuod kadtong gihimo nga mahimayaon, wala himoa nga mahimayaon niini nga kahimtanga tungod sa himaya nga nagalabaw. Ingon niya ana mga igsoon, no? Wala mahimaya, dili mahimayaon. Wala himoa nga mahimayaon niini nga kahimtanga tungod sa himaya nga nagalabaw. Kung sa may himaya nga nagalabaw, kadtong pagkamatarong, the glory of righteousness. Mao kato siya mulabaw. Exceed, no? 11. For if that which is done away was glorious, much more that which remains is glorious. No? Kay kadtong nagakapala, nagahimayaon labi na gayon pagahimayaon ang nagapabilin. Kung kadtong nagakahanaw nga naghimaya, kani adto nga karon nawala na nagapala na apan mas labaw pang mahimayaon labi sa pagayod sa pagkamahimayaon ang nagapabilin. So kasabot mo unsay ang nagapabilin sa pagkaron. Kung unsa man ang mga binuhatan sa pagkamatarong nato kani adto
nagakawala kay kini malimtan man sa kadaghanan, apan ang pulong sa Dios dili kini mawala, no? Nagapabilin hangtod sa hangtod kining maong pulong. Seeing, that's verse 12, seeing din that we have such copious great plainness of speech. Busa kay kami nakabato ni ini nga paglaom, ginagamit namo ang pagkamaisugon sa pagsulti. Muna nga ang mga preachers ug mga magwawali kaniadtuhan to karon dili mahadlok muwali bisan asa nga dapit. Dili angay ikahadlok ang pagwali sa pagkamatarong tungod kay kani ginatulid, ginadiktahan sa balaan nga espiritu sa Dios. So daghan gyud salamat mga igsoon, ini kapuno nakahimon usab kita og amubo nga diskasyon apan matulun-anon kini kayo, no? So magapasalamat ko nga nakahatag usab kita karon og pagtulunan nga pinakamaayo nga pagtulunan alang kanatong tanan. Salamat kayo, Chaplain Brian Herrera, no? Sa imo ang pag-uban kanato ni ining ato ang live karon. Mayong hapon kanatong tanan o God bless us.